tanong ni mo bro Paul ba? Katong niyo kaway authority ang mga pastor. Kinsa may nangingon ni mo walay authority ang mga pastor asa mabasa sa kapitulo bersikulo? May mabasa na ang pastor na authority. Basahi sa ako para mayong kog naa. So kay wala diha di sakit akong gingon nga way mabasa ko ramon authority. Ini na ko'y masabi. Ay, klaro man pakita sa tubag. Nagtubag pa ko ha. Ang imong role mangutana o once ka tubagon ka, paminaw sa tubag. Ang imong mangutana kung ang mga pastor na may authority, why mabasa sa Biblia nga naamoy authority. So kay why mabasa, ayaw pagbutuod ng ipabasa ni mo rin ang di mabasa. Okay. Paminaw sa tubag. Kay 2 minutes ang tubag pa yan. Roma Kapitulo 10 unsa may giingon Mr. Botlay unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magawali. So sa ato pa dili ka pwede gani makawali Mr. Botlay kung walay authority nga nagsugo nimo sa pagwali. Bisan Pablo nakikita sa Ginoo on the road to Damascus, pero sa dihang si San Pablo nagwali Ohad Kapitulo 13 versikulo 1 hangtod sa 3 gipadala siya sa iglesia. So ayaw pag yun nang nagdanggo ko at nagbasa-basa ko Biblia na anak authority. No, kay bisa San Pablo nagdungog niya ang Ginoo, gipadala siya sa dihang nagsangyaw siya kauban ni Bernabe, gipandungan sila sa iglesia. Ang pangutana kung ikaw nagwali unsang iglesia ang nagpandong nimo, ang iglesia tinukod ni Kristo o ang iglesia tinukod lang sa tao? Mo na problema. Okay, kadua nga pangutana. Ini diri sa Jeremiah 3 versikulo 15. Jeremiah 3, 15, premise na pangutana. premise. Ngayon dariya, and I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Akong pangutana, na mali maning kapitulong bersikulo nga akong ibasa, mga mo hatag aron pagtudlo sa knowledge o understanding na mali-mali. Wa gyud na naman ang pagsabot may mali. Okay, Malaki sa kapitulo 2. Pare na nga pastor. binuha ko. Ako masama Sabi na sa ba? Malakias 2:7 ang imong ibasa pastor. Pero kana nga pastor atong i-connect na sa Malakias 2:7 kay dito man ang tao maminaw sa kaalam mahitungod sa Dios. O sige yun dali Mr. Botay. Katungdanan sa mga pare ang pagtudlo sa matudlo kahalang mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanilang katawhan magpakisayod sa akong kabubuton kay sila man ang sinugo sa labing gamhanan. Si Father Darwin, pastor man hasa rin nagpastor sa Valencia. So ayaw sabta na ang pastor dili pare, ang tinuod na pastor pare, o silang kitagaan isugo sa Ginoo. Kamo kay di man mo pare nagpastor naman mo wa mo sa buwa mo nang wa mo authority nga mo interpret sa malang kasulatan. So ikaw na Ikatulo, bunag ya. Okay, bunag yan. Bunaw sa katulong mo. Bunag, bunag, bunag ya. Okay, sa'yo mo na lumog. Ako nga mabasaw na. Sige, bunag ya. Bunag yun eh. Sa imong nakita, ang nabutang pastor, imo maning ang konon, kalarifikasyon lang, di pa ni pangutan na. Imo maning ang konon, Kung naminaw lang kasong tubag, ang akong kaya naging pastor diha, i-connect lang na sa Malakias 2:7. Ang problema mo kung di magbasa-basa ka, manaw masayaw ka, mo pilit naman ka sa kabersikulo. Ang Bible, dili kayo sa kabersikulo, na ay cross-reference. Ato na zero lang iyon diha nga pastor. Pare man na, din ikaw, pastor naman ka, di man ka pare. So, ka maigo na sa mga
balas basa Malakias no 2:7. Pangutan na! Baka na sa Malakias 2 versikulo 7. Ang versikulo 8, nakabalo ba ka nga may apan kining mga pare may biya sa kamaturan, nakabalo ba ka or imo ra giputol-putol Nakabalo, ikaw wa kabalo. kabalo sa biya sa kamaturan. Kumana ka na utana. Nakabalo ko. Ikaw ang wa kabalo. Nakining pare ni Sultan. Iyatra sa versikulo 4. Sa ingon nga paagi na sayra ninyo. Nagisugo ko kini kaninyo. Aron magpabilin na lig-on ang akong kasabutan uban sa mga pare na kaliwat ni Lebe. Wa siya kahibalo na pare sa kaliwat ni Lebe. O Hebrew 7, 11, 12, doon ay tulo ka klase na pagkapare. Levitical priesthood, priest according to the order of Aaron, and priest according to the order of Melchizedek. Kanang imong gibasa, pare nga Levitical priesthood, ang among pare sa laray ni Melchizedek. 14:18 sa Genesis, si Melchizedek na hari o pare sa labing halangdon nga Dios, nagdalang tinapay o bino. Mo na ang dato ni Father, tinapay o bino ni mailhan na siya laray sa pagkapare ni Melchizedek, dili sa laray ni Lebe na imong gikutlo na misimang sa kamaturan. Ikaw pa taning ang utang. Ikatulo pa na, ikatulo pa. Ikaw pata, ikaw pata. Clarification of noise ah. Di pata. Unal. Unal dari sa Malakias 2. Ini Malakias 2. Por 30 bisine. Kabalo mga na 40 bis, pura 30 bisine. Clarification sa na bradera. Matatakot tayo. Kabalo lagi ko, ikaw lagi wa kabalo kining pare nga kaliwat ni Lebe. Ang imong pasangilan ini na may kay preconceived idea nga basta pare na Katoliko. Mo na nga mo taga-authority nga mo interpret kay sayo pa yung interpretasyon na ano may preconceived idea. Di na mo kakutlo sa kamaturan. Sumala sa konteksto. Pare na kaliwat ni Lebe. Okay. Kasi ni Kristo. Okay. Pupunta na! Ayun na! Bay! Okay, sunod na may mga tana. Unsa man nga pare sa Romano o pare sa audio? Tupag, categorical. Pare na Sa mga sa mga Koreyo. Pero ayaw katawa. Kay unang Pedro 2:9. Niingon San Pablo sa mga Kristiyanos, pinili kitang nasod, balaan kitang mga pare. Gipadayag ko no size, kung sige ni San Juan, Kristiyanos na ha? Gihimo kita naging harian sa mga pare. So naay gingharian sa mga pare sa New Testament nga dinhe nakaleng ang pare Katoliko timaan nagdalag tinapay o pino. So kamo sa may indidala Biblia naman og sibok. So dili Sunod na rin sa mga ibasa sa city. Ingon na rin kay matod nimo ang mga pare kita katungod sinuko sa Dios sa versikulo 7 sa Mateo sa Malakias 2:7. Sa ukso ko mga tanan, ingon na rin apan kamo nga mga pare ibiya sa kamaturan. Ang pamutana aduna kay sinugo sa Dios nga may biya na sa kamaturan. Napa kay mabasa? Napa kay mabasa? Ibiya sa kamaturan. May biya. Nah,
Bro, ako dati ko kibasa. Nga na ay ibiya sa